Mibalik si Gobernador Gwen Garcia sa lungsod sa San Remigio aron inagurahan ang duha ka andana nga Cebu Technological University Campus nga gipunduhan sa Kapitolyo. Ang maong edipisyo anaa nahimutang sa Barangay Tambungon. Adunay unom ka classroom nga nagkantidad og kapin 11 milyones ka pesos. Si CTU Administrator Carmelo Argawanon kinsa midawat sa yawe, simbolo sa kaakuhan alang sa pagdumala sa building. Ug siya nagkanayon nga ang maong eskwelahan usa lang ka extension campus sa CTU sa Daan Bantayan. Apan aduna na kini 1,600 ka mga tinun-an. Gitambagan usab ni Garcia ang mga kadagkuan sa CTU nga sila na ang mangita sa mga lingkuranan sa mga estudyante alang sa maong tunghaan kay daghan pa og mga tulubagon ang Kapitolyo sama sa pagpanghatag pa og mga school supplies. Pangayo ngadto ni Ancheta, Dr. Ancheta og lingkuranan kay tampo-tampo man ni kurambos ba di man ni mahimong ako naning akoon tanan ngano man daghan pa ang uban nga nagkinahanglan. So, ang ako niini nga commitment for higher education alang sa atong mga estudyante nga natinguha nga makahuman gayud og college course, 4-year college course, we will continue to build more classrooms. Hinuon, matud ni San Remigio Vice Mayor Mariano Martinez nga sila na ang moabaga pagpalit sa lingkuranan. Sabot mi Gob na kami na lang sa lungsod mo palit og lingkuranan. Kay pagkatinuod, tanaw na ako, kung agdo ni nato sila sa CTO, murag sunod tuig pa ni moabot ang ilang lingkuranan. Dili lang kini mao ang CTU nga gigastuhan sa Kapitolyo, lakip na niini mao ang CTU Balamban, San Fernando ug Pinamungahan. Gipaningkamutan gayod ni Garcia nga makabutang og mga tunghaan sa kolehiyo sa mga lungsod kay naluoy siya sa mga estudyante nga maoy mobiyahe padung sa syudad sa Sugbo kay modako ang gasto sa plitihan ug boarding house. Gawas niini di pagyud bagiyahan sa ginikanan tungod sa kalayo. Sa dihang usa pa ka kongresista si Garcia, usa siya sa mga ni-sponsor sa balaod nga Universal Access to Quality Tertiary Education Act nga nagmando og libre nga edukasyon sa kolehiyo sa state universities ug colleges kun SACS sa tibuok nasod. Uban sa taho ni Eleanor Valeros, John Granada, Balita sa Sugbo.